bug-os nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyoay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae, adunay mga panagbangi, pagbangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tinungailhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingong, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangalia kaniya nga wala man niya tuohi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadumugon walay magwawali sa dumong ug tuyong nga kami magaalagad diha kaninyo ginugna kining tulumanon ang tingog sa hisgutan ng mga tagna nga nisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon ang tingog sa ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, modanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa ang tingog sa ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi lang sa atong mga higalang mga kaigsunan, mga suking at tigpaminaw, dinhi nining atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kininyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban sab diha kaninyo sulod sa katakna nga tulumanon. Aron sa paghisgot mga higalas, mga pulong sa Dios, labi na in connection ngadto sa ato usab nga kaluwasan. No, ako nagtuo mga kahigalaan nga matag-usa sa pagkakaron, no? Grabe nang pagpanganda mga higala tungod lagi ining umalabot usab nga katalagman, no? To kanini ang bagyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan. O gani ako nang hinaut nga ang matag-usa, no? Di nato wadon mga kaigsunan kining gitawag og pag-ampo tungod kay pinagi niini bisan pa man, no? Kinini ang kuwang man sa pagpangandam, no, labi na sa ato ang mga panginahanglan. Pero kung ang Dios kanunay magproteksyon sa ato ang mga kahigalaan, na wala imposible, no, muna nga kanunay atong pangayoon kaniya ang proteksyon sa matag adlaw, no. Ug dili ta malimot mga kaigsunan nga sa tanang panahon mo pasalamat ta sa atong labang makagagahom tungod sab sa iyaha nga panalangin nga gihatag usab nganhi kanato, no. Although sa pagkakaron, no, medyo kulbaan lagi ta tungod kay sa ningaging nga mga katuigan mga kaigsunan, na experience usab nato ang kusog usab nga bagyo, no, katong bagyong Odette mga kaigalaan mga kaigsunan, no? So nining nga kagabhion, dili ta malimot, no, di kita mo kanini ang mapulan mga kaigsunan sa pagpasalamat sa atong labang makagagahom, ilabi na sa iya nga protections kanunay nga hikanato, sa iya nga panalangin sa maayong panglawas nga gihatag sa matag usa. Ngunya ato sab nga pasalamatan, no, ang tag-iyaw sab dining mong istasyon nga mo'y naghatag og pagtugot usab nga hikanato nga kita makahimo sa pagprogram din hini mga estasyon, ilabi na usab, no, sa iya tibuok usab nga panimalay, no. Salamat kaayo nini nga kay gayunan Doc Remilito Oy ban sa tibuok nimo nga panimalay, og maingon mo usab, no, sa mga nagadumala usab dining mong estasyon mga kaigsunan, pinangunahan sab sa ato nga station manager si Sir John Levi King, og iyan man usab, no, sa ato nga kauban speakers lawak nining mga tumura si Sir Lowy Nakwa, o gingan manusab, no, sa ato ang mga kinini ang labi na sab ni Sir Romelo Novenario, kauban sab ni Ma'am Melona Novenario. Salamat usab nini nga kay gayunan alang sa atong mga kaigsunan nga gusto sab mo paabot sa ilahang mga concerns, mga pangutana mga kaigsunan.
Ay text lang ang ato hanggang numero 0976-555-1008. Usbon ako alang sa mga higalag mga kaigsunan nga gustong mopaabot sa ilahang ka mga pangutana o unsay bot nila nga ipaklaro mga kaigalaan og mga kaigsunan, i-text lang ang numero 0976-555-1008. O kaha sa atong mga kaigsunan nga naa lang sa duol, bisitaha mga higala ang ato ang opisina no diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. No, sa mga higala natong mga kaigsunan nga gusto usab nga mo makig-uban usab kanato sa pagsimba, o gusto nga mo observe usab no sa panimbahon sa Seventh-day Adventist Reform Movement, no, bisitahan lang mga kaigsunan ang ato ang opisina o simbahan diya sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. No, welcome ang tanan no nga ambot nga mo bisita usab diha sa mao nga lugar. Unya sa ato ang mga higala nga gusto usab mo message kanato, i-message lang mga kaigalaan ang ato ang Facebook page is the ARM Central Philippine Union Conference. Bunako is the ARM Central Philippine Union Conference mo na kinatibuk ang pangalan sa ato ang official Facebook page mga kaigsunan dinhi sa Central Visayas no sa union nato nga bahin no. Niya kung gusto ninyo, shorten lang mga kaigsunan, no? I-search lang no? ang SDARMCPUC. Na diya mga kaigsunan, iyo haga magaplagan usab ka ng page nga to ang gisgutan. O niya, message lang, no? Ayaw mo kalimot o ayaw mo pagduha-duha mga kaigsunan sa pagpangutan na kung kamo adunay kanini ang buot nga i-clarify nga hikanato ilabi na sa mga doktrina nga gidala usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement, no? So, kana mga kaigsunan, willing o gandam kami nga mutabang ninyo. Kung gusto sab ninyo nga masaysayan, andaming musaysay, no? Dili mi mamugos mga higala. Kung ang tawo mo dawat ba o dili, kung dili ang amo lamang pagsaysay nga kaninyo sa kamatuoran, naa sa inyo ha, no? Ang pagdawat o depende sa inyohang response mga kaigsunan, no? Wala sa atoan ang kananaang pugsunta nga kanana ang magpasakop gilayon, no? Kung dili kung doon na mo no doon na mo mga pangutana atong tubagon mga kaigalaan ng mga kaigsunan na pinasikat sa Biblia kutob sa ato nga mahimo, no? O din hisab sa ato nga program kung doon na mo pangutana message lang, comment lang mo sa ato nga Facebook page o dinhi sa Facebook page o sab sa XFM mga kaigsunan sa XFM Cebu 88.3. No, diya mga kaigsunan sila nga Facebook Live, i-comment lang ninyo ang inyohang mga pangutana. No, sa pagpadayon mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa ato ang programa. No, sa dili pa ta maminaw sa pagtuon mga kaigsunan sa mga pulong. Magampo na kita alang sa giyas bala ang espiritu. Dalaygon og silimbahan ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Ano yan sa bang imong alagad bahin-bahin sa imong mga pulong, hinaut lamang nga imuhang langit ng giya o giyas balang espiritu may manas matag usa kanamo samtang nga kami magapamalandong sa imong mga pulong, hinaut nga ikaw magahatag og kaalam nga langit nun nga kini among masabtan og tabangi sab kami nga kini among makinabuhian or sab mahimong mahilikay kami sa mga tentasyon usab nining kalibutan. Ikaw lamang mga panalangin sa mga katawhan nga nagapaminaw o labi na nining panahon sa katalagman. Ikaw mga proteksyon o mga tipig sa matag usa ka kinabuhi, labi na nining malabot usab nga bagyo. Ikaw lamang mga panalangin sa kanunay labi na sa tagiya sab nining mo istasyon o sa mga nagadumala nini. Sa ilo lamang ang daghan among mga kapakyasan o kining tanang gisalig itugyan gilawmang madawat sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen.
Nini nga kagabihon mga kaigalaan, arita sa pagpadayon no sa ato ang gitun-an usab or lain usab nga topiko mga kaigsunan no nga ato nga pagatunan nining dapit kagabihon. Agi og kinini ang review gamay no sa last time natong mga pagtuon mga kaigalaan or sa ato ang gisgutan no naghisgot kita may tungod sab sa pito ka hugna mga kaigsunan sa gitawag og pagkaon sa tawo no. Adunay panahon mga kaigsunan no in connection ngadtos gisgutan sab sa Korinto mga kaigsunan nga kita mao'y templo sa Dios mga kaigsunan si bisan kinsa nga nagalaglag sa templo siya sa pagalaglagon sa Dios no muna nga usas mga hinungdan diya sab sa ato nga pagkaon mga kaigsunan mahimo nga kita sama nga naglaglag usab sa atong kaugalingon no. So muna part sa ato sab nga gisgutan adunay pito ka mga hugna magkaigsunan sa gitawag og pagkaon sa tawo no from creation or sa panahon ni Adam magkaigsunan ngadto sa ilahang pagkahulog sa pagpakasala ngadto sa lunop before misulod ngadto sa Kanaan og sa ilang settlement na ngadto sa Kanaan then hangtod na no sa panahon ni Jesus Christ mga kaigsunan then hangtod na dito mga kaigalaan sab sa kinini ang panahon sa pagbubo sa Balaang Espiritu sa panahon sa mga apostoles mga kaigsunan nagsugod na usab ang pagpabalik o pagpasiguli mga kaigsunan sa karaan nga mga dalan o karaan nga mga lagianan o sana diha mga kaigsunan bisan sa pagkaon sa gisgutan usab ni Apostol Pablo no. O gani bisan pa ngadtos bag-ong langit ug bag-ong yuta mga kaigsunan kung imong basahon ang Biblia no na ay pagkaon dito no ang prutas wanay laing record mga kaigsunan nga doon na pay lahi nga mga pagkaon no kundi dunay mga fruits mga kaigsunan nga mo bunga siya og nagkalain-lain nga mga bunga no. So diha ato nga makita mga kaigalaan o mga kaigsunan nga kanatanan adunay pamaagi ang Dios no preparation usab nga mahimong mapanumbalik ang nahauna mga kaigsunan nga gidesign sa Ginoo nga pagkaon alang sa iya nga katawhan. So nining nga kagabihon mga higala na may gabi diha kang Sir Anthony Ortiga National mayong pagpaminaw diha kanimo. Nini nga kagabihon mo padayon tang adtos unahan og kinigiuluhan mga kaigsunan no partially siguro nisgutan tong uban niini pero giuluhan ni siya og kanina ang garbo no kanabang garbo nga gisgutan diha no ang Proverbio 16 no sagad mga kaigsunan nga tos tawo aduna gining kinini ang gitawag og pride mga kaigsunan no. Pero atong tan-awon unsay mahimong epekto niini mga kaigsunan labi na sa ato ang pagpangalagan ngadto sa Ginoo ato ang connection ngadto sa Ginoo kung kini ba siya maayo ang mahimong epekto o dili unya unsa may kung dili man maayo unsa may mahimo nga angay natong buhaton mga kaigsunan ilabi na sa paglikay niini. So kana man kaigsunan mo nay mga punto sab no ato nga pagatun-an. O gani dunay nagkalain-lain sa porma sa gitawag og garbo mga kaigalaan og maingon man usab sa kanana ang kung maghisgot ta og kamatuoran mahitungod niini. So muna nga ato nga hisgutan dinhi sa ato ang program o nini nga kagabihon mga kaigalaan. Ang Proverbio 16 bersikulo 18 nagkanayon. English nga version ni siya mga kaigsunan pero doon na mo'y Bisaya. Sunday lang ninyo mga kaigsunan. Now, Proverbio 16, Proverbs 16 verse 18, nag-ingon, pride goeth before destruction, and a haughty spirit before a fall. No, kana siya mga kaigsunan, no? Ang pagkagarboso matod pa magaunas pagkalaglag o ang pagkamapahitasong espiritu magaunas pagkahulog. Mo nagisgutan usab ni sa kanini ang mga proverbio mga kaigsunan. No? Ya, diha na no? Gipasidan anta, no? Unya dugang pa sa Malakias 4 bersikulo 1.
Matod pa ni GR Atomy, good PM, mga katropa, keep safe sa tanan kay Typhoon Tino, no, padong na jud andam tang tanan mga katropa og ampo, no. O, sana sa ato aga kanunay, no, nga iampo mga kaigsunan nga kitang tanan, no, maginampo ay nga mahimong mahilikay, no, sa kadaot. Ang Malakias 4 bersikulo 1 nag-ingon, "For behold, the day cometh that shall burn as an oven, and all the proud, yea, and all that do wickedly shall be stubble. And the day that cometh shall burn them up, saith the Lord of hosts, that it shall leave them neither root nor branch." So moabot yun ang panahon mga higala nga kining garbo, katong tanang mga mapasigarbuhon, sumala pa, and all that do wickedly, mamahimong pagasunugon, sumala pa sa gisgutan sa Biblia. Malakias 4 bersikulo 1. So diha mga kaigsunan, no, gipasidan-an ta, no, kung kita magpabilin sa gitawag og pagkamapasigarbuhon, mahimo nga delikado, no, dunay pasidaan mga higala. Dogang sa 1 Juan 2 bersikulo 16 ug 17 nagkanayon ang pulong, "For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world." So atong timan-an na, no, nga bahin, ha, kaning garbos kinabuhi, or kailibgon, matod pa kay ang tanan nga naas kalibutan, ang mga kailibgon sa unod, mga kailibgon sa mga mata, unya pagpangandak sa kinabuhi, pride of life, pagpangandak, no, sa Bisaya mga kaigsunan, and the lust of the eyes, matod pa, or the pride of life, is not of, dili iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. "And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever." So diya nga bahin, no, himo nga kini mahimong pasidaan nato, no, kining pagkamasigarbuhon nato sa kinabuhi, mapasigarbuhon kini ni ang pagpatuyang mga kaigsunan, kailibgon, na dili iya sa amahan, ato ibutang sunahuna, no, kana iya sa kalibutan. Unya kana siya mga kaigsunan, mga wagtang namang, no, "And the world passeth away, and the lust thereof." Kana sila tanan mga kaigsunan og kalibutan moagi lang, og ang kailibgon niini, pero magpabilin mga kaigsunan, "He that doeth the will of God abideth forever." Mo na gihatagan og saad mga kaigsunan, no, kadtong nagabuhat sa kabubuton sa amahan or sa Dios, siya lamang kadto ang magapabilin hangtod sa, or magapadayon sa walay katapusan. Mo na saad sa Biblia mga higala, og sa Dios nga ni kanato, no. So doon na usa ka komentaryo ni ini, sumala pa sa gitawag og libro nga Christ Object Lesson, page 154, nag-ingon, "The evil that led to Peter's fall, and that shut out the Pharisee from communion with God, is proving the ruin of thousands today." Ngano kaha? "There is nothing so offensive to God or so dangerous to the human soul as pride and self-sufficiency. Of all sins, it is the most hopeless, the most incurable." Kuyaw kaayo mga kaigalaan, no. Bintahan na lang ang nahitabo, no, kang Pedro mga kaigsudan, sa iyahang pagkapasigarbuhon, or sa iyahang gitawag natog self-sufficiency,
kay sa diha nga siya giingnan siya sa Dios. Kay lagi namiya naman tong 70 ka mga disipulo mga kaigsunan or 72 o 70 mo ka mga disipulo mga kaigalan aside sa 12 namiya to sila o gani mingon si Kristo mobiya ba sab kamo kanako dali kayong nakatubag si Apostol Pedro mga kaigsunan dili Ginoo bisan paganig ngadtos kamatayon. Abtik ayong nakatubag si Apostol Pedro mga kaigsunan no nya gani kadaghan siya gipangutana o katulogin siya gipangutana sa Ginoo. Pedro, nahigugma ka ba kanako? Dali kay katubag, yes Lord. Ikaduhang pangutana, Pedro, nahigugma ka ba kanako? Lord, nahisayod ka na, no? Nahigugma ko kanimo. Pero diha mga kaigsunan sa dihang nahulog si Pedro sa pagpakasala labi na sa pagdinay sa iyang manluluwas nga iyahang gidipinsan o gani matod pa niya di gyud siya mobiya og mobiya man siya asa man mi ngadto siya dali kay siyang nakatubag ana gani gusto niya nga muuban pagyud bisag asa gani usas mga pagka-abtik ni Apostol Pedro mga kaigsunan lanit dayon siya espada sa diha nga kinini ang gidakop si Kristo pero sa dihang gidala na si Kristo ngadto sa o gitaral na ngadto sukmanan dito na nakita mga kaigsunan ang kinaiya ni Pedro kay bisan siya mayon sa man gidinay dili lang simple nga pagdinay kundili gitunglo pagyud or unsa pa tong iyahang gibuhian nga mga pulong no so diha mga kaigsunan ug gani sa ato apa dinhi sumala pas gisgutan dinhi sa usa ka komentaryo mga kaigsunan there is nothing so offensive to God or so dangerous to the human soul as pride and self-sufficiency of all sins sa tanang mga kaigsunan. It is the most hopeless, the most incurable. Kuyaw kaayo no? Kining mao nga garbo mga kaigalaan. The most incurable. Kaya ang tao mga higala once nga naa ning garbo di gyud makamatngon no? Kung ato manang no mahisgutan unya sa unahan mga kaigalaan no kining garbo mga kaigsunan aduna siya gitawag og porma nagkalain-lain nga forms mga kaigsunan or forms of gitawag og pride. Una kining spiritual pride, ikaduha pride of appearance unya ikatulo kining gitawag og pride of opinion. Ikaupat, pride of intellect. Then ikalima, pride of success. Ikaunom, pride of power. Then ikapito, mga kaigsunan, pride of prosperity. Ato ning hisgutan mga kaigsunan isa-isa. Tungod kay nindot sab ni no. Atong mabaw-an sab no. Aron nga mahimong makamatngon ta or mabantayan sab nato atong kaugalingon. Basin bayaon niya og nahimo nga nahinubra sabta no. Now dinitas una nga gisgutan mga kaigsunan, one of the forms of pride mga kaigsunan kining spiritual pride no. Sa usa ka komentaryo dunay gingon didto mga kaigsunan, it does not require much learning or ability to ask questions that are difficult to answer. A child may ask question over which the wisest man may be puzzled. Let us not engage in the contest of this kind. The very same unbelief exists in our time as prevailed in the days of Christ. Now, as then the desires for preferment and the praise of man leads people away from the simplicity to or of through godliness. There is no pride so dangerous as spiritual pride.
Kini di ang espirituhanon nga pagka garboso mga kaigsunan, no? Sumala pa delikado. There is no dangerous, or there is no pride so dangerous as spiritual pride. Kanini ang desire for preferment and the praise of men leads people away from the simplicity of truth. Kana bang kining isgutan ba desire for preferment, no? Kung akong gitan-aw mga kaigsunan ginang gitawag og preferment, gitawag siya promotion or appointment to a position of office. Kanana ang gusto or kanana ang mo taas-taas og katungdanan, no? Sulod sa iglesia mga kaigsunan gusto mahimo nga taas-taas og katungdanan sa iglesia, no? Aron nga diha morog masintro ang pananaw sa tao sa iya, no? The praise of man, no? Pero dili na kana di ay siya mga kaigsunan makahimo sa katawhan nga mahimong mapahilayo sa simplicity of true godliness. Ngano man kay dili naman ang Ginoo mo nahimo nga sintro kun dili ang kaugalingon na. Nganong niingon man dirhi mga kaigsunan, the very same unbelief exists in our time as prevailed in the days of Christ. Kay bisan sa panahon ni Kristo mga kaigsunan, bisan gani, no, diha sa sulod sa 12 ka mga apostoles, naa pa ang gitawag nato og garbo o gani gusto nila nga mahimong nagtuo magud sila nga si Kristo mga kaigsunan maghari sa kalibutan, no, maghari at that time mga kaigsunan, no. So nagunaw na bisan kini si Juan og si kanini ang James mga kaigsunan, nagunaw na sila nga kini si Juan there is tuo unya, si James there is wala nga bahin kung molingkod na niya sa trono si Kristo. Kana usas mga hinungdan, no. Si Judas do nasab siya ni ana mga kaigalaan, no, gusto niya ang iya kadtumang treasury god ang iya kay murag dako-dako man siya kuan dito, no, murag makita niyang dako benefit ang iyahag makuha usab dito, no. So doon ay nagkalain-lain mga kaigsunan, even in the time of Christ nag-exist na ni siya. Unya sa ato usab nga kapanahonan mga kaigalaan ug mga kaigsunan, bisan sulod sa iglesia, dili lang, no, sulod sa iglesia, say bisan diya sa trabaho or kinini ang kining ato ang panggobyerno sa pagkakaron mga kaigalaan yung ginana, no. Dunay mga panghitabo o dunay sulusama nga mga panghitabo mga kaigsunan samas nahitabo sa panahon sa kadlawan ni Kristo. So kini naghisgot man gud og spiritual pride mga kaigsunan sa ato sab, no, kining hisgot sulod sa iglesia, no, diya sa ato ang pagpangalagad, no, gusto nato nga mahimo sabtang special, no, diha sulod sa iglesia. Mo na ibantayanan nato gani sa panahon nila mga kaigalaan. Sa panahon ni Kristo, bisan si Kristo naghisgot, kanang hisgotan diya sa Lucas 18 versikulo 10 ngadto 13. Kung imong makita, no, kanini ang duha ka matang tao mga kaigsunan, kining Parisiyo og kanini ang gitawag og publican. Kining Parisiyo mo ni silang mga leaders iglesia mga kaigsunan, og kining publican maniningil sa buhis. Unya hunahuna siya siyang kagalingon, lagi kay siya Parisiyo mga kaigsunan, matod pa niya kung inyong basahon ang Lucas 18:10 ngadto 13, nag-ingon, 2 men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. Verse 11, the Pharisee stood and prayed this or thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. Matod pa niya sa usag ka Parisiyo mga kaigsunan. Gani iya pang gipang hinambog niya kagalingan, I fast twice in the week. I give tithes of all that I possess. Unya ang publican mga kaigsunan, matod pas versikulo 13,
And the publican standing afar off would not lift up so much as his eyes upon heaven, but smote upon his breast, saying, God be merciful to me, a sinner. Diha mga kaigsunan ba, no? Ibong ma-differentiate, no? Ang duha ka matang tao ka makita nimo, no, nga mapa sigarbuhon siya siyang kaugalingon, no? Nga daw siya mga kagalaan kanana ang ingon nato ba nga siya lahi or lamang gid siya iyang igsuon, no? Samas gibati sa usa ka parisiyo mga higala. Which is kana siya nga klase sa kinaiya sumala pa. This is the most hopeless, the most incurable mga kagalaan. Kaya di man gyud niya makita ang iyahang pagka problematics kinaiya mga kagalaan, no? Iyahag nakita ang iyahang kagalingon nga daw mas labaw pa kaysa iyahang nga igsuon. Now, dinhitas ikaduha, pride of appearance. Sa mala sa usa ka komentaryo mga kaigsoon ingon, you have but just entered the school of Christ. You have almost everything yet to learn. You do not know, or you do not now dress extravagantly. Wa na to ka nagsuot og extravagant, no? But you have the pride of appearance. You desire to dress with less simplicity. You think considerably more of the dress you than you should. Christ invite you, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart. Ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Submit your neck to the yoke which Christ imposes, and you will find in this submission the very happiness that you have tried to gain to yourself in your own way by following your own course. So, although na naman ta diha sa tunghaan ni Kristo or kinini ang pagpangalagad mga kaigsunan, wala na ta aning gitawag og extravagant of dress, pero doon na daw problema, no? Sumala pas gisutan, pride of appearance. So siguro, no, dili sa pamaagi sa dress pero sa uban nga bahin. Muna nga gustos Ginoo nga isubmit natong atong kaugalingon ngadto niya. Kay diha niya na sa atong pag-submit mga kaigsunan, kinini ang gitawag og tinuod nga kalipay atong mabatunan, no? Dili tong makita lang sa mga tao mga higala, no? The habits and the customs of the world, pride of appearance, selfishness, and self-exaltation too often intrude, and these sins of his professed followers are so offensive to God that He cannot work in power for them or through them. Muna'y delikado mga higala, no? Sa uban nga bahin kanang nakakabota, pero basin dinhi nga bahin doon natay kapakyasan. Muna'y atong i-check mga kaigsunan, no? Sa uban nga bahin, no, kanang gisgutan dia extravagant of dress, wala na taana sa uban nga mga bahin, no? Wala na, pero let us remember mga kaigsunan, basin diha nga punto mahimo nga mapakyasta, no? Ang Proverbs 31 verse 30 naging on, favor is deceitful and beauty is vain, but a woman that feareth the Lord shall be praised. So kayo sahay, no, dihas panagway sa usa ka tawo mga kaigsunan, no? Ang tawo magod, no, pero inoon, no, sa tawo di man nato makita, no, only ang Dios lamang mo'y makakita niya na mga kagalaan. Pero kita sa atong kaugalingon sab, no, mahimong ma-check sab nato kung ang ato ba nga kinini ang disposition ng atong kinaiya mga kaigsunan na wala ba ni ana nga bahin, no? Ikatulo, padayon tangatos ikatulo mga kaigsunan, kinini asang gitawag og pride of opinion.
Matod pa, Brother G boasts of his independence of mind and judgment, while he is blocking up the way of the sinners by his unconsecrated life and his opposition to the work in blindly warring against Christ in the persons of his servants. But he is deceived in the quality of true independence. Independence is not obstinacy, although obstinacy is often confounded with independence. When Brother G has formed an opinion and expressed it in his family or in the church with considerable confidence and with some publicity, he is then inclined to make it appear that he is right by every argument he can produce. So he is in danger, greater danger of closing his eyes and violating his conscience by his persistency. For the temptation of the enemy is strong upon him. His pride of opinion is hard to yield, even in the face of light and evidence sufficient to convince him if he would be convinced. He think that if he should admit that he was wrong, it would be a reflection on his judgment and discernment. Sometimes, no? Basin doon na taan ni mga kaigalaan o mga kaisunod, no? Kana na ang usahay murag malain taba, no? Kana na ang admit og sayop, no? Sometimes ang tao masayop mangyod mga kaisunod niya. Taas kay ta og pagtan-aw sa ato ang judgment, sa ato ang opinion nga sakto gyud siya sa tanang panahon. Which is be careful, no? Kay delikado sumala pa usa sa gisite dinhi nga example mga kaigsunan sige tawag og Brother G nga naa niini, no? Unya matod pa he is in danger, greater danger mga kaigsunan, isa dihang i-close niya iyang mga mata mga kaigsunan. Unya naghunahuna siya nga sakto gid siya sa tanang panahon sa iyang mga opinion. Naay panahon ngayon na ta mga higala, basin unya og murag di na ta ka mauba maminaw sa uban. Nagtuota nga kita lang gyud ang sakto mga higala. Ay delikado, no? Tungod kay kana siya mga kaigsunan is a pride of opinion, unya mahimong mabutang tas delikado, no? Unya di na ta ka mao mo admit ba og gitawag natog sayop. So muna nang gisgutan ni mahimong sama unya tas parisiyo mga higala, no? Kanang gisgutan niya John chapter 12 verse 43. Kana na ang di ta makamao nga mo admit og sayop, no? Ang atong ganahan mga kaigsunan kana na ang daygon lang ta, no? For they love the praise of men more than the praise of God. Now, mo na'y usas mga kinaiyahan mga higala sa gitawag nato og mga parisiyo. Unya sa di na ta makamao mo admit og sayop mga kaigalaan. Mo na ato ang bantayan, no? Dogang dinhi sa ikaapat nga bahin mga kaigsunan kining gitawag og pride of intellect. Among those who listened to the words of Paul were some to those minds the truth presented before a broad conviction, but they would not humble themselves to acknowledge God and to accept the plan of salvation. Kay balo mo kinsa ni mga higala? Si Apostol Pablo, no? Kung atong tan-awon, bright ni si Apostol Pablo o gani abogado ni siya mga kaigalaan o mga kaigsunan. Parisiyo sab, no? Membro Sanhedrin, no? No eloquence of word, no force of argument can convert the sinner. The power of God alone can apply the truth to the heart. He was persistently turns from his power cannot be reached. The Greek sought after wisdom, yet the message of the cross was to them foolishness. Kini daing mga Griego mga kaigsunan, na kay kung philosophy ang hisgutan mga kaigsunan kining Greek mo ay grabe, no? Pero ang atong oras mga kaigsunan medyo di naman motugot, no? Wa na tay igong oras, no? Sunod na nga panahon mga kaigsunan ato ning padayonon atong hisgutan. Unya tapuson nato na nga ato nga program mga kaigsunan pinagis pagampo.
Dalaygon og silimbaho ng mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit. Salamat nini nga kay ginan imong gihatag sa imong alagad, ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong nga kini mo'y usasab sa pasidaan sa matag usa kanamo. Ilabi na sa among pagkinabuhi nining kalibutana. Panalangin ni lamang ang mga katawhan, proteksyon ni kami nining umalabot nga katalagman. Iway mo kami sa kadaot. Proteksyon ni ang matag usa namo ka kinabuhi. Ilabi na usab ka magapanalangin sa tanan nga mga panginabuhian sa mga katawhan o gingon man usab sa tagiyan ninyo istasyon o sa mga nagadumala nini. Kining tanan akong gisalig og gitugyan uban kapasayloan sa mga kapakyasan gilamang madawat sa ngalan sa Usman Luwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalaan ug mga kaigsunan dinhi sa tingog sa reformasyon no in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kini yung alagad kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo. Mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalinghong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon. Ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod hikayon sa samang takna ug istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.